Hinga ba yoy? Di pagawa sa sangdirita nga wala to kwarta. Ako tarito ba yo? Bay, kabantay ka na napita ba yo? Wala na bay. Kung unsa to makita dia atong tripan. Moadto ta dito karon ta. Kung tao. Ayaw pagkalok bay, salig lang sa ako bay. Adto ta dito bay para malingaw sa tadwa bay. Bay, kita na itong ilipante ba yo? Tumbahon ta na karon bay. Unsa man atong tuyo na ng ilipante bay? Bay, walang kakabalo bay. Kanang ilipante, kanang itlog ilipante, munang tambal sa kubid bay. Mahal gina bay. Muna tong tuyo niya bay. Gibay, excited na kay ko na nabay mo. Tilaw bay. Para di ko matakdan sa COVID bay. Lagi bay para makasusuroy ta bay sa layo nga lugar bay. Bay, unsa man niya bay? Wa mo kita si ilipante na ni bay. Go. Bay, unsa lang ilipante ba yo? Di man na ilipante bay, turo man na bay. Turo. Ilipante ka na nga bay sungo. Inawa ba yo? Ang importante ito niya makuha na bay ka na itlog bay. Kaya mo nang tambal sa COVID. Tato na to ta. Bay. Tari na lina. Bay, narilipante ba yo bay? Siguro abay ang itlog ba? Kuha mo bay ha? Asang itlog na bay. Kabantay ka na sa ibuhok na taas ba yo? Taas na sa ibuhok bay. Na itlog na nagtago bay. Muna to siguro na bay. O ka nang ibuhok ko, ka na liklok na buhok ko. Yan na bay, ali bay. Siguro na yun bay ha? Itlog bay, itlog bay, itlog. Punta ni bay. Itlog bay. Itlog bay. Patay na ni bay. Patay na COVID. Bay. Atay nga COVID. Pagpuyo mo sa balay, kung di mo gusto mamatay, bahala na ugla ay ilang tamagma. Video na video. Tulbaan na ni bay kinatao bay. Naitamo, naitagi. Bay, ito pa yung Libante, bay. Nagsabot ito. Singitan tagi ya. Suli ya. Timpa kita rin. Ano, kardo wala. Ako, nagbidyo-bidyo. Nagbidyo na mi kol kay. Nagbidyo. Di mo magilakag? Wala nang gilakag. Nabidyo ra mi kol. Nagbidyo na mi kol. Sa istorya Sakpan ni boss. Sakpan mi sa tao mo. sa punos tagi sa ba. Sabaan niya utang kaya sa baka. Gina pa rin. Gina, parang ito content. Kimi no 虜になってしまえばきっと